Hello guys, kumusta mo diha? Reels na punta ni guys, kuwi ko sa akong bukiran. Para makita ko niyo guys sa akong bukid dire. Ano magagian dire. Bantay lang gyud, libon gini siya. Bantay lang mas may bitin pod. Pas lakaw, balag danlok. Magini kinabuhi sa bukid guys. Mao ni anhita ko yugan tamo anhita mo diri sa akong maisa, na akong maiso. Nagpare gyud guys. Pag naman tag sanggi kay kami kamera po nagsanggi. Yan magsige po ulan nagkahapon, ang lisod gyud kay guys. Turaw. Atong taon kaloyan, salamat mo sa Ginoo nga at least bisan og kaning apiki guys na gyapoy makaon guys na may mais gyapon. Sudan na lang koy kulang. Bahala koy sudan, importante guys nga kaning nara kay makaon. Tutoy ko na to gamay, nakita mong palibot. Mga kuan sanggi na guys. Si pag-iulang gyud atong panahon na karon. So ako ipakita guys, gutumon ka, pumisudan mo sudan gabi ang sudan dito no araw nga guys. Araw ginamon kinabuhi guys. Anuan? Napoy saging. Pag nahinog siya guys. So tanaw guys mo na mong kuan. Sinanggi na nina mo guys. Ang yellow. Ora ni sinanggi. Gamay gid sa guys. Ano ni nga kuan? Ay mo daw ni yellow guys kay makapadaghag itlog. Kung sa laki, makapadakog itlog. Wow, di ba? Ano gina laban-laban bawi ra gid ya. Araw. Ipakita yo. Medyo gagmay rin guys, kaya kaya naabuno kay mahal kay abuno bang panahon rin ito rin tuyak is mag-uuma karang panahon na kay pati mahal lagi ang abuno palitunon mahal kayo isa ang gagmay si puso kay mahal itong kamahal sa abuno punta ang atong gobyerno no makabantay sa sila nga kaning amang uuma ilang tapabarato ang abuno kay importante hindi po abuno guys para mabuhi po mga tanom nang mahal man kayo yung puso ginagmay at least na gamay guys di po na nag-istorya na gamay ha nasa kapungkuan ba kaning mais man gagmay ha ano siya guys kung pagkita ninyo gusto ka mo kaon ala kaon siya guys dira na natong pagkaon dira kita na mong pagkaon ha tuwa na guys so alam ka na mong pagkaon panaudto na mo ato kung mga on ko ni panaudto mo sudan gabi nga tinunuan no araw gabi guys yan apoy saging diri guys tanaw ang saging nato una na ang mga palibot diri guys kitang saging diri yung kasagingan ko guys kita niyo mga saging diri libon pag yan wala na lang pasin ni tamuklo kay sa guys tamuklo pag mag-Amerika makita niyo yung saging gining mga taon doy kayo konti na nung saunan guys wala gyapon na nubo yung taon dugay nang tanong nako libon ko pod ako nang bago nang gilampasan ako na siya to ni aging adlaw panahon ba to sa tungkan laban-laban ra gyud sa bukid buhi ra bagi guys di lang ta mag-inara sa bukid buhi ra gyud buhi pero salot walag salot basta na buhi guys salamat ha.